May utos sa inyong tanan dinha mga kaigsunan, mga kaigalaan sa Davao City Jail o unta. um, Safe lang gyapon kamo sa COVID-19 na pandemic bisan og naay mga hadlang usahay atong isalig nga panalipdan kita sa Ginoo. Og padayon kita sa atong serye sa atong pagtuon sa pulong sa Ginoo nanungod sa topiko sa langit. Ug sa miaging mga inadlaw atong gitun-an ang o tubag ang pangutanan kung asa man paingon ang mga kalag sa mga nangamatay diha ni Kristo karon. Ang atong tubagon nga pangutanan ning atong pagtuon nini nga adto mao nga unsa man ilang kahimtangan karon, kung naa sila karon sa langit unsa may ilang mga kahimtangan. So basahon ko ang Lucas 16 19 hangtod sa 31, unya ang pinadayag 6 9 hangtod sa 11. Una ko basa ang Lucas 16 19 hangtod sa 31. Nagapadayon si Hesus sa pagsulti kaniadto may usa ka adunahan nga nagbisti og mahalon og nagpatuyang siya sa mga lamian nga pagkaon adlaw-adlaw. May usa-usab ka kabus nga ang iyang ngalan si Lazaro. Ang iyang lawas na lukop og mga nuka. Gidala siya didto sa pultahan sa balay sa adunahan. Gusto unta niya nga makakaon bisan na lang sa mga mumho nga tagak gikan sa lamesa sa adunahan. Giduulan siya sa mga iro o gitilapan ang iyang mga nuka. Sa kaulayan, namatay si Lazaro o gidala siya sa mga anghel dito sa tapad ni Abraham. Ang adunahan namatay usab o gilubong. Samtang nagaantos siya pag-ayo dito sa impyerno, nakita niya sa layo si Abraham o dito sa iyang tapad si Lazaro. Busa misinggit ang adunahan kang Abraham. Abraham, amahan ko kaluy intaw nako. Sugua si Lazaro nga ituslob sa tubig ang iyang tudlo o patuluan ang akong dila aron mabugnawan kay hilabihan gayud ang akong pag-antos sa kainit niining kalayo. Apan gitubag siya ni Abraham, anak, samtang nagkinabuhi ka pa sa kalibutan, maayo gayud ang imong kahimtang. Ug si Lazaro nagaantos. Apan karon malipayon siya dinhi ug ikaw nagaantos. Gawas pa ni ana ang imong gipangayo dili gayud mahimo tungod kay may lawom nga bungaw nga nagaulang kanato nga si bisan kinsa dinhi kanamo nga gustong moanha dinha dili gayud makatabo ug walay usa-usab nga gikan diha kaninyo nga makatabo dinhi kanamo. Miingon pagayod ang adunahan, Abraham, amahan ko, kun mao kana hangyoon ko ikaw nga kun mahimo ipadala si Lazaro ngadto sa balay sa akong amahan, kay may 5 pa ako ka mga igsuong lalaki ug pasidan-an niya sila aron dili sila makaanhi ni ining dapita nga pulos lang pag-antos. Apan mitubag si Abraham, atuan naman didto kanila ang mga sinulat ni Moises ug sa mga propeta, kinahanglan patalinghugan nila kini. Mitubag ang daw adunahan, apan Abraham, amahan ko, dili sila mutuo. Apan kun may moadto kanila gikan kanato, maghinulsol sila sa ilang mga sala. Apan miingon si Abraham, kung dili sila mutuo sa mga sinulat ni Moises o sa mga propeta, nan dili usab sila mutuo bisan pag may mabanhaw nga patay. Unya sa pinadayag kapitulo 6 9-11 o 9 hangtod sa 11, gitangtang sa kaniro ang ikalimang nga silyo ug nakita ko sa kinaubusang bahin sa halaran ang mga kalag ni adtong mga tawo nga gipamatay tungod sa ilang pagsangyaw sa pulong sa Dios. Naninggit sila kusog, Ginoo nga makagagahom, balaan o kasaligan, kanus-a mupahukman og silutan ang mga tawo sa kalibutan tungod sa ilang pagpatay kanamo. Ang matag usa kanila gihatagag tag-as nga bisting puti o giingnan sila nga maghulat-hulat lang una hangtod makumplito ang gidaghanon sa ilang mga isig tumutuo ug kauban nga mga alagad sa Dios
nga pamatyon usab siya sama kanila. Adunay mga daghang mga pangutana ang di gyud nato matubag tanan. So kung sa mga kondisyon sa mga namatay nga mga kaigsuonan nga nauna kanato, usay ni nga pangutana mao nga aduna ba sila lawas sa ikatulo nga langit o bisan dito sa impyerno, aduna ba'y mga lawas ang tao or espiritu na sila nga lutaw-lutaw, dili ba sila physical? Usapod ka pangutana mao nga conscious ba sila or natulog ba sila? Kini nga mga pangutana di kayo sayon tabagon. Pero kung maabot kita sa konklusyon nga ang mga nangamatay diya kay Kristo dito sa langit, conscious sila, aduna usay mo pangutanang nga mo tumaw ani unsa may ilang makita dito. Kung conscious sila, unsa may ilang makita, unsa may ilang gihimo. Halimbawa, kung makakita ba sila sa kinabuhi nila sa or makainundong ba sila sa ilang kinabuhi di sa yuta, doon na ba sila memory nga makainundong sila. Kung makainunduman sila, unsa may ilang mainunduman, ang maayo lang ba niya di na lang mainunduman ang mga dautan? Kung mainunduman man nila ang mga dautan, doon na ba ni apekto sa ilang mga kaimtangan dito sa langit? So kana nga mga pangutana mo ni atong tanawon sa mga bersikulo nini nga udto. Pero unas tanan akong isulti nga kining atong mga pagahisgutan, mga bersikulo na nga atong pagabasahon unya mao atong pasultihon kung unsa ang giingon sa Biblia nanungod sa kahimtangan sa mga nangamatay diya kay Kristo karon. So una nga pangutana nga conscious ba kin ang mga kalag nga naa karon sa langit? Kay daghan ang mga pangunahuna nanungod sa mga kalag. Una ana kanang gitawag nga soul sleep, natulog lang ang kalag. Kini mao ay pagtuo nga pagkamatay sa usa ka tawo, natulog lang ang iya kalag hangtod sa pagkabanhaw sa pag-abot ni Ginoong Kristo sa ikaduha niyang pagbalik. So natulog lang ang iyang kalag ug ang iyang lawas. Kini mo gihuptan nga mga pagtuo sa Jehovah's Witness, bisan pa ang mga 70 Adventist o ang mga Oneness na Pentecostal nga natulog ang mga kalag. Unya, doon na po'y gitawag nga conditional immortality. Conditional immortality. Nga ang Ginoo nagahatag o kinabuhi nga immortal nga gasa niya kini sa mga mituo kaniya, mituo sa gospel. So, ang kini nga pagtuon sa mga grupo nga nagtuo ini, ihatag lang kini nga immortality sa mga nagatuo sa mayong balita kay Ginoong Kristo. Busa, kung dili siya tuo kay Kristo, wala siya immortal nga kinabuhi. Kung mamatay siya physical, mawala lang siya pareha sa mga mananap. Mo gitawag na to nga conditional immortality. Pero naapoy usa ka bahin nga murag pareha niya pero lain, kaning gitawag nga annihilation. Kanang annihilation, siguro ang Bisaya ana nga mahanaw lang murag sa kinabuhi sa mga mananap. Murag pareha ni sa conditional immortality, pero lain ni siya tungod kay kini nga mga grupo nga mituan ni gatuo sila nga kung ang tawo gimugna nin kalibutan na tao, immortal na ang iyang kalag. Pero kung di siya mutuo sa kay Ginoong Kristo, di mutuo siya may balita, kana nga immortal nga kalag mawala, ma-annihilate, murag mapusgay lang ba, mawa lang, murag aso lang nga mawala lang, di na makita. So
mao ni kalainan sa conditional immortality o sa annihilation. Pero sa giingon diha sa 1 Tesalonica 4 bersikulo 13, mga igsuon, buot namo nga masayran ninyo ang tinuod may tungod sa mga nangamatay na, aron dili kamo mag-uol sama sa uban nga walay paglaom. Unya, kung ato pong basahon sa Ecclesiastes 9 bersikulo 5, sa tinuod na sayod ang buhi nga tawo nga namatay siya, apan ang patay walay nahibaluan, wala na siya ganti nga madawat o malimtan na siya. Now, diha sa 1 Tesalonica 4 bersikulo 13, dunay mga nag-uol tungod kay mawa ng nagtaliwan ang ilang mga hinigugma sa kinabuhi. Ingon sa magkita pa ba nila? Doon na ba'y panahon nga magkita, may reunion sa kanila? So, muna ang nagsulat si Pablo sa pagdasig nila sa 1 Tesalonica 4 bersikulo 13 hangtod sa 18. So, wala ba'y paglaom sila. So, kining akong ibasa sa Ecclesiastes 9 bersikulo 5, ang mga tao nga mutuong nga mawala ng yun ang kalag, mo kining gisulti din hinga, apan ang patay walay nahibaluan, wala na siya ganti nga madawat, umalimtan na siya. Murag nagpasabot nga mawa na ang kalag, pero dili na mao ang gipasabot ni Solomon. Ang gipasabot ni Solomon nga sa ang kahibalo sa usa ka tawo limitado, nga sa nining bahin sa kinabuhi nato dinhi sa yuta, kining makita nato nga lawas, okay, limitado kini, nga kung mamatay kini, mubalik kini sa lubnganan, o ang maunay gipasabot ni Solomon din ha sa Ecclesiastes 9 bersikulo 5 nga kung mamatay na siya, wala siya may baluan dinhi sa yuta. Kay mibalik na iyang lawas dito sa abog, kay sa abogikan sa abog sa mubalik. Dili ni nahisgot sa kalag, kundi nagisgot kini sa lawas kung mamatay ang tao dinhi sa yuta. Now, dito sa Mateo 27:52 nga sa gilansang si Ginoong Kristo sa iyang pagkamatay, mao ni nahitabo dito sa Jerusalem. Bisan ang mga lubnganan na nga abli, daghang patay na nga mga katawan sa Dios ang nagabanhaw. So, ingon din ha sa Mateo 27:52 nga sa namatay si Ginoong Kristo, may mga kalag na nabanhaw. Now, di na to kayo ma-explain na kay way lain nga bersikulo mag-explain na nangamatay nga nabanhaw sa panahon ni Ginoong Kristo ang gilansang sa cross, unya nabugtuan sa iyang ginhawa. Pero nay usa nga makita nato dinhi nga bersikulo sa Mateo 27:52 nga ang mga patay nabuhi, nabanhaw, buting nun nga dili na sila natulog. Sa mga binuhatan 13:36, basahon ko, dili si David ang iyang gipasabot tungod kay sa pagkahuman sa pagpangalagan ni David sa mga tao, sumala sa mga gipahimo sa Dios kaniya, namatay siya o gilubong dito sa kilid sa gilubngan sa iyang mga katigulangan o nadunot ang iyang lawas. So ang katapusan nga bahin ni nga bersikulo nga namatay si David, unya nadunot ang iyang lawas. So dili na siya kung i-reflect na nato sa Ecclesiastes 9:5 nga ang patay wala na mabaluan, wala na siya ganti nga madawat, malimtan na siya tungod kay dunot na ang iyang lawas. Mo na yung tungbuting nun dinha, dili na nagahisgot sa kalag, nga kalag di man na mamatay ang kalag nga mahanaw lang, kundi ang kalag mag-atubang man sa manan sa Ginoo. So kining gitawag nga natulog sa 1 Tesalonica, fallen asleep, bahin kini sa atong lawas. Dili ni nagahisgot sa atong kalag, lawas lang ang hisgutan na. So dili kayo klaro
nga kung ino nato nga ang kalag matulog, wa may mata ang kalag, ang lawas naman may mata. Murag di ba tukma nga atong hisgutan nga ang kalag matulog, kay basta may matulog na lawas na mata nga natulog. Di ba sakto man nga pangunahon na nga kung may matulog dapat may mata siya nga piyungon, dapat na siya lawas. Kay kana may kay mao man kini ang termino nga gigamit sa Biblia. So kanang pagkatulog nga di kay makita nato sa Biblia nga Bisaya nga ang nangamatay natulog, lawas ang gisgutan na nga namatay nga nabugtuan sa ginawa, miguwa ng kalag sa iyang lawas. O ang nahamyang lang din na ang lawas na lang mo na nabilin. Sa Lucas 16, 22 hangtod sa 31, atong mabasa din na si Lazarus nga makilimos, unya doon na po'y adunahan, wa na mensionar kung isa'y pangalan din Pag-abot nila dito sa langit o impyerno, conscious man silang duha. Conscious lang duha. Napakig-istorya pa sila ni Abraham, di ba? So Lucas 23, versikulo 43, ato po ning mabasa sa gingon ni Kristo sa kawatan nga naginulsol, tinuod kining sulti ko kanimo, nga karong adlaw ikauban ko ikaw sa paraiso. Mura pag kung gisaad sa Ginoo nga makig-uban sa paraiso, ang atong implikasyon na nga conscious good siya nga moadto sa langit, nga makig-uban sa Ginoo. Dili siya natulog nga kay dunay fellowship sa Ginoo dito sa langit sa mga tao nga nangamatay diha kay Kristo. Pareha ining gisaaran nga kriminal nga karong adlaw uban ka sa akong paraiso. Atong mabalaan ka ng paraiso mo kining langit. Okay, pareho nag-iingon Pablo sa Pilipos 1:23 nga kung wala ako sa akong lawas o gusto akong mawala sa akong lawas, kay kung malwala ko sa akong lawas, nindot ang akong padulngan. O sa ikaduhang Korinto 5:8 nga kung wala ako dinhi, tuwa ako presensya sa Ginoo. Kanang present ka sa Ginoo, nagpahayag yun nga conscious ka. Kung naa ka present karon nga or naa ka karon nga nagapamati sa atong Bible study, present ka kay naa ang imong lawas, naa ka din karon, nakita ka. Kung ang teacher maingon nga present ka ba, nakita ka nga naa ka sa klase. Bisag natulog ka pa sa klase, di ba? Pero kita ang lawas nimo nga naa ka sa sulod sa klase, di ba? Di pwede nga chikan ka kung absent ka. So ingon si Pablo, to be absent from the body means to be present sa Ginoo. Sa Hebrehanon 12, versikulo 22 hangtod sa 24, ako ni basahon pod kay nindot po ning gisulti sa magsulat sa Hebrehanon 12 dinhi. Ang inyong pagduol sa Dios dili sama kaniadto, kay ang inyong giduulan mao ang tinuod nga bukid sa Sion, ang siyudad sa Dios nga buhi, ang langit nun nga Jerusalem nga may linibo ka mga anghel. Miduol kamo sa malipayong panagtigom sa mga giisip nga kamagulangan nga mga anak sa Dios, kansang mga ngalan na sulat na dito sa langit. Miduol kamo sa Dios nga mao ang muhukom sa tanan. Didto usab sa inyong giduulan may mga espiritu sa mga tao nga gipakamatarong sa Dios ug wala nagayoy sala. Miduol kamo kang Hesus nga mao ang tigpatiliwala diha sa bag-o nga kasabutan, ang inyong dugo nga giula nagapamatuod nga gipasaylo na kita sa atong mga sala, ug mas maayo kini kaysa dugo ni Abel nga nagapangayo og panimalos. So usa kini ka hulagway nga gilarawan sa manugsulat nga ang langit gihulagway niya nga usa ka syudad sa Dios, bukid sa Sion. Unya ang mga daay mga anghel didto, linibo ka mga anghel. Unya ang mga anak sa Dios
nga nasulat na dito sa langit, biduol kamo sa Dios. Di kini nga picture nga natulog sila. Di ni larawan nga natulog ang mga kalag, kundi aktibo ang mga kalag dito sa langit. When in fact, malipay ang mga manugtunda, mga anghel kung dunay usa ka kalag nga maluwas nga makiuban kanila, di ba? Basahon ko utro ang pinadayag 6 bersikulo 11. Kay ang mga kalag nagampo, no? Ingon nila dito, Ginoo nga makagahom balaan o kasaligan kanus amo pabahukman og silutan ang mga tawo sa kalibutan tungod sa ilang pagpatay kanamo. Niya nga vision ni Juan. Ang mga kalag nagpangutana sila nga kanus aman hukman. Kay murag conscious sila nga gipatay sila. Murag nahinduman nila kung unsay nitabo nganong nangamatay sila. Giluto sila, so ang kaagi nila nga gipatay sila. Nabalaan nila unang mutana gani sila kanus aman ninyo nimo sila pagaluto pagasilutan. Okay. So sa bugna naman 14 bersikulo 13 akong basahon. Human niadto may nadungog ako nga tingog gikan sa langit nga nagaingon, isulat kini sukad karon bulahan ang mga nangmatay nga naa sa Ginoo ug mitubag ang Espiritu Santo. Tinuod kini makapahulay na sila sa ilang mga paghago o kasakit kay madawat na nila ang maganti sa ilang mga binuhatan nga maayo. Although kini usa ka palanawon or vision, pero dunay implikasyon nga nakahinumdum sila kung unsay nahitabo sa ilang nga gipatay sila o gipangayon nila nga kanus balusan sa Ginoo ang ilang mga kaaway. So ang mga gipatay kay Ginoong Kristo sa pagsunod kay Ginoong Kristo nakahinumdum yun sa ilang natabo sa ilang kinabuhi na gipatay sila tungod sa ilang pagtuo. Kini sila mga matarong nga giluwas sa Ginoo nga nangamatay sa ilang nagaantos o gilutos o dunay murag consciousness nila nga makainundom sila kung sa'y natabudi sa kalibutan. Kung ato pong tanawon ang rich man, ang dato sa panahon ni sa gisulti ni Kristo sa Lucas 16, kaya malupot siya, di ba? Nga ingon gani niya nga nagaantos ko diri padtua si Lazaro sa yuta kay aduna pa ko'y 5 ka igsuon nga di ko gusto makaanhi dinhi o magantos man sila parihan ako. Ngano nagampo man siya dito sa langit kung di siya nakahinumdum nga na siya igsuon. Siguro mausad na mauna usa sa mga itulisok sa mga tuwa sa impyerno. Kanang hinunduman nila nga ilang gipakyas ang Ginoo. Mura bitaw kanang ilang kalag ilang tanlag di makapahuhay tungod sa ginatulisok sa mga paghinumdum sa mga kasalanan niyang gihimo sa Ginoo, kaulaw siguro sa Ginoo. So mauna ato makita diha sa Lucas 16 nga conscious si Lazarus o ang dato ngani nagpakiginabi sila, nakigistorya sila. Karon ang pangutana, kung nakakita ba sila sa mga panghitabo dinhi sa yuta? Nakakita ba sila kay naara bay mga pangunahuna nato usay nga mingon ta nga oy si papa si mama nga nauna nga nagatan-aw ni karon kung sa panghitabo sa nato dinhi. Di po ta conclusive anak nga nakakita sila, pero basahon na nako sa bugna o pinadayag 6:11. Ang matag usa kanila gihatagag tag-as nga bisting puti o giingnan sila nga maghulat-hulat lang una hangtod makumpleto ang gidaganon sa ilang mga isig katungtuo o kauban nga mga alagad sa Dios nga pamatyon usab sama kanila.
gipahibalo sila sa anghel nga doon na pa'y mga matay dito na sila sa langit ini nga sitwasyon, pero nakaibalo sila nga naa pa'y mga matay sa pagsunod ni Ginoong Kristo, pero unsa ang ilang impormasyon di kita kaayo katugkad kung how extent ba ang ilang impormasyon. Pero kini nagtudlo ka nato nga kanang mga matay nga naa sa langit karon dili sila kay kahibalo sa tanan nga nahitabo sa kalibutan. Kung naa man, I don't know, maybe jutay lang. Kay ang ilang mabalaan nga doon na pa'y mga igsuon nga pagapatyon sa ilang pagtuo sa Ginoo. O pagahukman ang mga nagahimo niini. So kini nga mga nangamatay nga mga martyrs, dunay purag consciousness nga may connection pa sila sa nahitabo sa kalibutan gamay. So kung makakita ba sila maunay pangutana, dili kita kay conclusive na. Pero diha sa 1 Samuel 28 versikulo 16, samtang si Saulo dinhi nangadto siya sa kanang espiritista sa Endor aron pangutan-on niya ang espiritu ni Samuel. So nagpakita si Samuel sa iya. Ato pagtuo nga si Samuel gyud nagpakita niya, dili lang to kay gigamit kini sa Ginoo pag sabdong niya, no? Ang tubag ni Samuel sa 1 Samuel 28 versikulo 16, kini ang si Samuel nagpakita na sa kay Saulo. Nganong mangutana ka pa kanako, dili ba gitalikdan ka naman sa Ginoo ug nahimong iyang kaaway? Gituman sa Ginoo ang iyang ingon, pinagi kanako, gikuha niya ang gingharian sa Israel gikan kanimo ug gihatag sa sama kanimo nga Israelinon nga mao si David. Sa pagpakita ni Samuel dinhi, napagigistorya siya kay Saulo nga murag nahinumduman niya ang iyang gisulti kay Saul sa pa siya namatay. So naay gamay nga implikasyon nga nakahinumdum siya. Bisan tuwa na siya sa langit. So si Samuel nakinumdum sa unsay gihimo ni Saul sa una. Nasa paghinumdum before siya namatay. Unsa ang gipanghimo ni Saulo. O aware po siya kung unsay gisulti sa Ginoo, unsay mahitabo sa tungod kay gisulti man sa Ginoo nga pulihan siya ni David adto panahon na. Unya kung adto kita sa New Testament sa Lucas sa Mount of Transfiguration kini tong nagpakita si Elias o si Moises, basahon ko sa Lucas 9:30. Sa kalit may nagpakita nga duha ka tawo nga nakigsulti kaniya kay Kristo. Sila mao si Moises ug si Elias. Nagsidlak usab sila ug nakigsulti kang Hesus may tungod sa iyang kamatayon nga hapit nang matuman diha sa Jerusalem. Of course si Elias ug si Moises kwan sila, special sila tungod kay mga propeta si Elias o si Moises. Gihatagan sila og palananaon sa Ginoo. Pero napakigsulti sila ni Kristo, mura bag adunay pagpasabot dinhi nga may nahibalaan sila kung unsay mitabo sa kay Ginoong Kristo. Sa umabot ka may inadlaw. Unya sa Hebrehanon 12 versikulo 1 ingon din nga karon bahin ka nato kita sama sa nagdagan sa lumba nga gilibutan sa daghang mga tao nga mao ang mga pagpamatuod sa ilang pagtuo sa Dios. Cloud of witnesses. Pareho sa lumba nga naay witness sa grandstand, di ba? Dagan ka sa truck naay nagtan-aw nga mga witnesses. Kini sila primarily sila ni mga matay sa una nga naghatag og kinabuhi nga halimbawa mga atong sundon, pero nakakita ba sila sa mga natabo nato karon? We don't know. Di nato kana conclusive, no? Pero basin man kay dagan na may nagtan-aw, basin man nakakita sila, no? Sa Lucas 15 versikulo 7, unya mingon si Jesus sama usab niya na dito sa langit.
Mas dako ang kalipay tungod sa usa ka makasasala nga maginulsol kaysa 99 nga mga matarong nga dili na kinahanglan nga maginulsol. Unya mingon si Jesus, sama usab ni ana ang kalipay sa mga anghel sa Dios sa langit kung ang usa ka makasasala maginulsol. So makakita ang mga anghel o makibalo ang mga anghel kung kinsay na ginulsol din sa yuta. Magudyaka sila dito. So kung ang mga nangamatay ni diha ni Kristo karon, kung appeal ba sila ni ana, dili kay conclusive, pero may dako nga posibilidad that conscious sila sa mga nakakatabo ning kaliputana, pero di kita kabalo kung unsa kadako ang ilang conscious hasta diin. So doon na gamay nga awareness sila kung unsa nakakatabo ning kalibutana, labi na gyud sa mga nangaduwas diha sa Ginoo. So, ang pangutana, kung may nunduman nila ang mga dautan nga gihimo sa mga tao kanila, dili ba ni makaapektor sa ilang kahimtangan? Dili ba ni makaapektor nito nga, di ba ang langit kalipay man yun, no? Wanay kasakit, kalipay, perfect na lugar. Kanya hinduduman nila ang mga dautan nga gihimo sa langit. Now, ang atong tubagan na mao ni nga, dili man ignorante ang Ginoo sa nitabo sa kalibutan. Di ba? Kabalo man siya kung unsay nitabo sa kalibutan. Kaparehan ni Kristo, kabalo man siya sa mitabo sa kanang unsa ang kadautan ang mga tao. Pareha pa sa Sodom and Gomorrah. Kabala naman sa mga anghel. Kabala naman Ginoo nga ang Sodom and Gomorrah sobra gyud ka makasasala. Pero di na nakaapekto sa kahimtangan ni sa perfect na state na sa Ginoo, di ba? Kung ang paghinumdum o pagkaila sa ang memory dili makaapekto sa estado, pareha ni Ginoong Kristo nga nakakita, o ang Ginoo nakita, o ang anghel nakakita sa Sodom and Gomorrah, di nakaapekto. Pero na may gingon sa Biblia nga sa Pinadayag 21 versikulo 4 na pahiran niya ang ilang mga luha, wala nay kamatayon, kasubo, paghilak o kasakit tungod kay ang daan ng mga butang ng labay na. Pero kining sa Pinadayag 21:4 nga akong gibasa, may tabo na kini kung manaog na ang langit, maduna ni bagong Jerusalem, bagong new heavens and new earth. Ang atong isgutan karon, ang mga kalag na nagnamatay nga wala pa eternal state, nga wala pa may judgment, wala pa may new heaven and new earth, nga manaog ang new Jerusalem. Balog kita nga diretso ka na sila sa sabak sa Ginoo, sa paraiso, sa presensya sa Dios nga mo ng langit. Pero kining mawala ilang luha, wala ni kamatayon, kasubo, paghilak, sa eternal state na ni sa bugna or sa pinahadayag 21 versikulo 4. So may usa ka manugsulat nga si Randy Alcorn, bantog ni siya nga manugsulat, ingon niya nga, happiness in heaven is not based on ignorance but on perspective. Buting nun nga ang kalipay sa langit bisag kay balo ka, pero di na ka masubo tungod kay di na ka madutlan sa sala, di ba? Perspective dili sa ignorance. Dunay kanang sa perspective perfect na imong kahimtangan, so di na ka maapektuhan kung unsa may manunduman nimo. So doon na ba'y lawas ang mga kalag na tuwa sa langit karon? Do di have bodies? Sa bugna size og 9 nga atong gibasa, gibistihan sila og puti, tagas nga puti. Siguro figurative man kini, no? Dili man nato ma-take ni literally siguro, pero kung dunay paraiso, dunay garden, dunay gyud ma-imagine nato nga dunay gyud sila mahimo nga naa sila sa resemblance, di ba? Kay mapicture man to ang langit nga usa ka lugar
So kung tinuod nga may lugar, adunay material nga bagay. Si Pablo nangingon sa ikaduhang Korinto 12 bersikulo 3 nga ambot lang kung ang akong lawas didto bagyon o ang espiritu ko lang. So sa dihang gitransport siya sa langit, di siya kabalo kung espiritu ba siya o lawas, di siya kasigurado, di ba? May mong espiritu, may mong siyang lawas, di siya kasigurado. Ang Dios lang gayud ang nasayod, nakaabot ako sa paraiso ug may nadungan ako nga mga pulong nga dili malitok o wala itugot nga isugilon ngadto sa mga tao. So dili ta mo conclusive nga espiritu lang, no? Kasi Pablo mismo gani gakonsiderar nga ngadto siya nga may lawas siya. Okay, sa Henesis 5:24 ug sa kaduhang mga hari, 2 Kings sa kapitulo 2, may mga karakter sa Biblia nga namatay sila nga dili ngadto sila langit nga nawala lang sila, di bali kundi ng lawas nila na disappear lang, no? Si Enoch ug si Elias di man ang lawas karon, basin og niritsuan sa langit, no? Kay bag-o sa Ginoo. Si Moises ug si Elias nakita sa mga apostoles nga na sila'y lawas, kay balo sila nga kini si Moises, kini si Elias. Ngano man po nakahibalo mo sila mao ni itsura ni Kristo, nga man sila mag-aabot ni kalibutan. So doon na gyoy image, di ba? Doon na imahin. Sa Lucas kapitulo 16, nag-iingon po ng dato, adunahan nga ituslob iyang kamot. Kay init kayo din no? Picture na nga basin man ang impyerno, ngingon din nga dunay mga worms that died not, no? May mga ulod nga dili mamatay, magkakagot ang mga ngipon. Kanang mga description nagapamatuod nga basin man kung naay dili sila espiritu lamang, kundi may lawas yun, di ta conclusive na. Gitawag na to nga intermediate bodies, di ba? Di kita kayo sigurado. So doon na gidaghang mga pangutana nga di kit nato matubag manungod sa mga maabot sa langit. Pero ang ako lang yun na ma-challenge ka nato sa atong pagtuon sa langit mao ni ingon si Kristo sa Juan 11 bersikulo 26 sa atong takop sa atong Bible study nini nga adto. Ingon niya, I am the resurrection and the life. Siyang nagatuo ka na ako, dili na siya mamatay, mabuhi siya. Mugunta masigurado nimo nga mutuo ka ni Ginoong Kristo, maginulso sa imong sala. Kay siya nagaingon, ako ang pagkabanhaw, ako ang resurrection, o dili na ka mamatay. Makig-uban ka na sa Ginoo. Magampo kita. Ginoo, salamat gyud ini nga udto sa among mga natun-an mga bersikulo. Nagahatag na mo kadasi Ginoo nga magkunahuna nga ang langit sa gyud kanindot nga lugar nga naa ikaw kauban namo. Og salamat Ginoo kay ikaw naghahatag ka namo og kasiguraduhan, kay ikaw nagaingon, ikaw ang pagkabanhaw. O unsa may mitabo sa among kinabuhi kung kami nakadawat ng Ginoong Kristo din sa kalibutan, diretso kami sa inyo, sa imong sabak sa paraiso. Salamat Ginoo nini nga kamatuoran, ug mao ni makadasig kanamo sa adlawng tanan. Sa magatan-aw kami sa mga palibot nga mahitabo Ginoo, among ginatulok kana nga saad or kana nga palabuton ug madasig ang mga kasing-kasing. Ug unta daghan pa makaila kay Kristo nga ilang Ginoo maluluwas sa among mga kaigsuonan, sa among mga kahigalaan. Kini tanan mong giampo sa ngalan ni Kristo ang Ginoo maluluwas. Amen.